Padong miss sa... Asa ta? Sa dulo ng walang hanggan. Sa dulo ng walang hanggan with the Last Pag trailers. Then, Asa may sa tawag bitaw? Kibgas Road Part 2. Magronda na ganyan yata po. Wala dyan ang sunod. Ang sunod. Hindi. Ikaw sana di Kevin ah? Mana kanding dud? Ay, pagkuhan mo. Kalderita. Oy, kanding. Wala ka imong mama kanding. Dan isunod ang kanding. Tara eh. Suga po Kevin eh. So, sulayan na to og sakay. Hinahinay lang ta pauna saan ko sila kay para if dili ko kakaya wala ko madamagan. Let's go.
Okay. Lagi ko ya. Para anaan. Toko-toko. Naman si Kevin. Laos. Asa lagi? Sasakyan ano yung mo dito, tanan? Ano na kasi na maragdag? Ah. Naman. Bait ka siya pero sige ganun ugat ano. Pwede ba tayo sa mga agay? Abang ko pira gi. Kada kan ba mo dawin mo ya. Kanao yang galian nindot. Hikaya ni Kibkal, hikaya. Dito ta agi sang galian. Naman deh, subayan sa nga agyanan. Kaya makagrip. Oh. Okay. Hindi dito kaya na-grip. Kaya ko ni agay last time. Oh, kani, punggat. Ay, nakalaki yung pork ba? Walay ko? Asan ko nila yan?
hapon. Talaga na akong kaya. Iya kay. Kawan. So, mo to ang quick trail diri sa Talaot to Taog. Oh na to? Flyby. En. Gadget ya. Ito dito mo po.